ato sa tiwason mahigala ning nahitabo ni ining wa magun mo kuyog ni Lisa Marcos ngadto ni BBM to karon sa Washington. Mas mahitag ni kuyog yun siya unta, no? Kay kana pag erase ba ining mga hungihong ba? O kinini ang mga uban mga higalang mga obstructionist ba? Labot sa nahitabo mga higala dito sa kang kamatayon ni Juan Paulo Tantuco mga sukid tigpaminaw dito sa Beverly Hills, no? Dito sa California mga kaigalaan. So medyo kuan kini, no? Medyo tanghaga sad ni. Nga usa ka prestigious kaayo kining maong state visit in Daken. Ang imong bisitahon ang labing gamhanang tao sa tibuok kalibutan nga presidente sa labing gamhanang nasod sa tibuok kalibutan. Kadi ka mo kuyog, okay? Straight to the point. Medyo ang mga tao makaingon sad nga nung kang di mo kuyog, no? Medyo tinuod siguro gitong kang Juan Paulo Tantucong hitabo. Straight to the point. Kana makakuan lang po mga tao ana, murag magduda ba lang, Pero di po ta makonklusyon dayon mga sukid tigpaminaw kay mahimo mang aton tagaag benefits of the doubt pero mas maayo nga explain gyud ta nila maayo. Nakaron ni gawas mahigalan ning mama ni Juan Paulo Tantuco with all due fairness, with all due respect, no, sa iyang mama. Siyempre sakitan gyud ang inahan mga sukid tigpaminaw pero kini yung iyang statement mura maghinimo PR mang pagkahimuan Ikaduha medyo gihimo may gala ang tuyo ini more dili pag-express ba nga private citizen in town si Juan Paulo Tantuco gimahal na mo anak taday pero iya magi kuan gud nga pag absulto man ni Lisa Marcos sinuon ning kalakiha. Straight to the Kay ingon point. sa way labot ang first lady ani bisag gamay nya sunod ingon sa kadtong maong cocaine yes ang akong anak mo gamit pero dili na gikan ni first lady Marcos. Bitaw kung atong analisaron mahigala wa man po siguro na masangil nga gikan gyud ni first lady Marcos ang cocaine. Wa man siguro na masangil pero kana imong gi-quote ng anak nga kini nang dili gikan medyo maka-trigger na hinuon nga sure ka kag diin gikan dayon ako mahon kung dili gikan ni first lady Marcos sure gyud ka nga dili gikan din man na gikan certain gyud ka nga dunay gigikan na nga nakahibaw ka kaya ato na agi katawa mga sukid di paminaw kay kini baya sakit baya sa kainahan sa gyud mga kaigalaan atong analisaron pag maayo nga naunsang hitabo gyud ni pero si first lady kini Lisa Marcos lagi bisa pagibutan ta lang wa gyud say labot bisa gamay ang iyang mga lihok makaduda lang gyud, no? Contrary to human behavior nga naman imo pag gikakaon pagkagabi nagtapad mo kaon gikasayaw-sayaw pa nagparty-party pagkagabi nya pagkaugma namatay nya wa gyud ka mo adto hindi ken wa gyud ka simpre katong asawa tong tawag man gito nga first lady bida namatay kung ba na diri ibutan ta lang wa gyud kay labot ba di ka kamo karatil dito okay mo ba sa nitabo diha di ka na mo instinct nimo as normal ba nga tao. Now atong balikan mahigala ning atong paghisgot labot ining nahitabo ni Juan Paulo Tantuco nga siya mooy executive mga higala ining Rustans nga tindahan dako kining negosyuha mga higala o niya Rustans sa retail chain og siya ang apo sa founder ining Rustans mga suking tigpaminaw. Familiar gyud ang tanan ining Rustans kay dako man nga negosyo apan mas kuan gyud katong mga upper class gyud ay mo gitoy naswito sila ani upper class middle upper class ang middle class no ang katuto ang middle class og lower middle class og katong lower class sa status atong katilingban dili na kaayo maswito ining Rustans kay kuan maguni kinini ang mga mahalon maguni mga gamit ini unya sagad sa muso didto mahigala ang pamaliton kay katugyong mahalon kanang moingon kag t-shirt mga kaigalaan nga tag 20,000 naa diha sama anang no star naa diha mga higalang mga baligya mga Versace naa diha mga higalang Burberry na ang LV na ang Christian Dior naa diha mga higala ng mga kuan jud mga designer brands no mao kana nga medyo ngilngig kana gani mga lakos day lower naman lang gani na isa ba di makuyawan ang mga klasiyas presyo mahigala mo ron tagma shock ang mga presyo kay mo adto ta mahigala kon ngari man lang ta mahigala gusto ka og kana mo barato ares carbon o gusto ka mamalit sa nina mahigalang mo barato di aman sa
naraman po sa Happy March. Kaya sa gaysano, inana, no? Ngita ka ng mga bulanon rin na maligya, adto ka, ha? Kita kag mga bubarato, usahay, aray, taso kay ukay, hindi ken. So no ka na nga, kining Rustans, pretty sikatan ni sa mga dato. Mo na prangka-prangkang pagka-istorya, ha? Dinato ni nga kwan, dili basta-basta kini mga kagilan. Although, nagpuy mo shopping dito nga kwan, pero mo lagi na ang presyo dito bida. Kana nagong isda daan manghigala og ang presyo sa carbon o ang presyo sa tabuan inig adto sa Rustans na mura bitaw miambak pa dong Rustans bida. Times 3 times 4 ang iyang presyo, ha? Og moingon kag ngita kag t-shirt nga pang t-shirt na ngita kag gitar nga t-shirt na may tag 200. Adto kag Rustans may kalabi na mura kag masyak oy. Kaya ka makaingon na gid t-shirt ngin ani day. Ha? Na gid mga long sleeve ngin ani, ha? Jesus Ginoo ko, no? Pero mo na sa mga mahalon kana. Unya kinistanto ko mao man ni mahigalay apo ni ining founder sa Rustans, siya mo officer karon. Ang pamahayag baya sa iyang inahan nga si Nina Tantuco nakasabuta, maluoy ta mahigala sa usa ka inahan. Ako mismo ni simpatiya ko sa usa ka inahan nga ni issue aning maong statement. Pero sa pikas bahin wa ba kay nakahunghong aning inahan day nga pag-issue ng statement ina kay nigawas naman nga naklaro naman sa toxicology result nga report nga kuan result nga kinini ang drug cocaine effects gyud. Straight to the point. Kay wa man sa mo issue statement pagsugod pa inday ken. Paghitabo March 8 ngadtong panahon na nganon abot pa man og 4 months. Usa pa ni issue ining mong statement. Straight to the point. Kana pangutana lang, no? Pero naluoy ko ining inahan ni Juan Paulo Tantuco. Labaw sa akong gikaluy-an, basin bayaog kana na ang dunay ray nagdikta bitaw niya paghimog statement na nga kuan na. Ha? Mas maluoy ta. Kay siyempre ang usa ka inahan ini mahigala, love man gyud nimo ng imong anak. Inahan sa kanunay panabang man gyud na. Ug dunay nahigugma ngadto kang Tantuco, number 1 ang inahan number ambot asa may nahigugma day ang inahan ug ang asawa day no. Mao gyud na. Kanang inahan gyud sa kanunay. O kining asawa pod. So, kini ang iyang statement mahigala nagsulti kung ordinaryo lang tao mo basa aning statement ni na Aling Nina, Tantuco mingon no? Nisulti na gyud ang mama ni kuan ni Tantuco. So kamo ha, pagkuan na gyud kay nisulti na gyud ang mama nga buutan to Tantuco. Okay. Kanang tanan para kang Tantuco okay ko ana. Pero pag ingon way labot si Lisa. Pag ingon pa dili to gikan ni Lisa, medyo diha nang muraw kay kayay gihimo ning moong statement mo dili man ni para kang Juan Paulo Tantuco pero para kang Lisa man eh. Namurag absilto mas Lisa ini. Yan nagklaro na hinuon ha tanawa. Kining iyang statement og sa ko nang giingon og ordinaryo lang kang basa ani. Pero wa lang pero abogado ang basa mingo man. Kuan man hearsay man. Ganong hearsay pag ingon niya ingon sa dili mahigala sa statement. The First Lady was not involved in any way with our son's death. Sa Bisaya pa, ang First Lady, ang unang ginangway labot. Sa bisan unsang paagi, nining kamatayon sa among anak. Muna sa Bisaya. Nya pa sa pikas pa, sa ubos-ubos, ingon siya, yes, our son used cocaine. Oo, tinuod ang among anak gamit og cocaine. And it did not come from the First Lady. O kana, dili gikan sa First Lady. O ordinary lang kang basa, ka nga, ito dili gikan sa First Lady. Pero abogado kang basa ka nga, o makay personal knowledge ka o maka dito. Anong certain man ka nga dili gikan First Lady? Nga man ka dito? O di makauban dito sa US? Ang makasulti, ni katong kauban dito. Pero doon ka personal knowledge. Kinini ang, ako di ko mamasangil, may gala, pero mo lagi na kanang abogado imo sultian lisod gyud ang patuhon dayon. Kani wa mo ko duda ani ko na pero kini nga statement mula na hinuon baga defensive kayo ba? Defensive kayo nga pagka-statement. Kay umay ka nga and it did not come from the First Lady. Sa to dili nagikan First Lady. Pwedeng tinuod na. Ang pangutana ana ron, pwedeng tinuod nga dili gikan First Lady, pwede pong gikan. O may magkasulti, hindi ka magkasulti.
O kung pa ni objectionable ni kay dili ka competent nga mosulti na anang dapita. Kay wa man ka dito. Unless moingon ka nga dili gito gikan sa first lady kay ako nakoy personal knowledge, kita gyud ko gisud ng tang tuko si ambag sa paggikan niya sa mong balay. Nagbaon gyud na dito og cocaine. Pura tandog han matay na bentaon bro. Masgutan mo ko na to ni kay issue impress to the public interest kini. Nag-involve og kuan god. Di malikayan nga masgutan gyud. No? Nya labaw tanan nahimo man sang nya kining iyang statement mo po ni answer sa aligasyon sa Malacañang. Katanawa ha. Number 1, hearsay man. Hearsay man kanang wa ka dito sa lugar nya moingon ka nga kuan kana na ang dili gikan niya ang cocaine. Ngano nakasulti kan di gikan niya nga wa man mo mag-uban. Wa man kuyog. So mahimong dili gikan niya, mahimong gikan niya or mahimong gikan ni kinsa. Og sure ka nga dili gikan ni Lisa, sure ka nga diin gikan ni. Kisa may gigikanan. Straight to the point. Nakuha nimo Idol Clint? Kayo absoluto mas Lisa nang ubasa kanin nga kanani ang liman na kambas samin ka nga luuy gyud ding Tantoco. Ako tinod na luoy sa kong Juan Paulo Tantoco. O sa iya mama. Kay kining mama gud kining nanay ang inahan gyud as kanunay panabang. Pero ang pulsyon nga giabsulto si Lisa, medyo magka-question man ka. Makapangutana man ka. Pag niya and it did not come from the first lady. O dili kana gikan sa first lady. Certain kay so giabsulto nimo kining nga statement, mura ni gihunghungan baka niyang mama nga paghimo og statement nga maluwas ta dire. Kana ako lang ng ito na lesaro na nya mo na po ninitubag. Pero og atong balikan ang first katong sa babaw dong, balikan ro to dong. Kini iyang statement. Pero kana mo na po ni motubag sa gisulti ni Auntie Claire. Ngayon sa Auntie Claire nga dili man na sakop sa entourage. Dili man na sakop sa entourage. Pero tanaw ha. Ang sa giingon din ni aling nina ingon siya ay. Kinini ang Paulo Tantoco, our son, died last March 9, Manila time, in LA, California, in the presence of his wife, Dina, who is the social secretary of the First Lady, Miss Lisa Marcos. Matod pa si Binisaya pa, kinini ang among anak, namatay ni adtong Marso 9, Manila nga oras, dito sa LA, California. Diha sa presensya sa iyang asawa nga si Dina, nga maoy social secretary sa unang ginang nga si Lisa Marcos. He died in the hotel room where he and his wife was staying. Namatay siya sa lawak sa hotel. Din dito ang iyang asawa og siya nga nagpuyo. He joined his wife in the trip to be with her. So, tama? Mi-join siya sa iyang asawa sa trip aron nga makauban niya day. Sa kini nga trip dili ni kang Juan Paulo Tantoco. Trip ni sa iyang asawa kay mao lagi entourage mga higala niyang asawa ni Lisa. Kay social secretary god. Social secretary god. So ang entourage sa ani ni Lisa ang iyang asawa. So saktong ingon sa Malacañang nga dili na sakop sa official entourage, correct? Pero nahimo sang de facto entourage kay ba naman siya. Straight to the point. Ba naman. Kabantay ka og moingon na bisag ka mo naminaw na koron, mga kumpanya nga naminaw na koron. O bisag kinsa diha ninyo. Magbintag outing ta, hindi kin outing. Sa mingon nga kuyog si Kwan, kinsa man panalitan, ta example ta lang ha. Kita day mag-outing ta sa DWHP. Bukuyog itong asawa Attorney Alan Kwan. Piloton sa una. Okay, kung gisa kay close gisa kayo ba niya Kwan pod. Si Roslyn ba? Bukuyog gito. Ang atong official nga kauban si Alan, ato man kauban. Pero yung asawa nga mukuyog na to, nahimo sang de facto nga kauban. Di man nimo mabuwag kay nahimo man kanang magtiayon god. Bantay ka nga, dili na sila duha. Nahimo nang usa. Ngano man by virtue of marriage. Straight to the point. Nahimo na sang usa. Mao ka nang magtiayon o mopalit og usa ka butang, may guna spouses kay Susminya and Kwan, isa nga sa mga asawa kay, mo'y mopalit. Ha? Kay naminyo naman ka. Mausa na mo ba? Mo nagingon nga dili na mo duha, nahimo na mong usa. So ang dunay invitation ni ang dunay lakaw gyud ni Kwan. Kani yung statement na klaro ni nga lakaw kini mo nang giyon no. He joined his wife in the trip to be with her. And join siya sa
iyang asawa sa usa ka biyahe aron niya makuyog siya. So kini nga biyahe sa iyang asawa gini official entourage ang asawa. Ba naman siya nga ni kuyog. So nahimo siyang de facto entourage. Straight to the point. Unya karon o grupo panalitan ron o grupo panalitan butang ta. Kanta-kanta taday video kay na nya maayo mo kanta. Ningon nga ang asawa ba kay or ba na ba karon na kuyog. May mo kanta mingon to pikas grupo. Nindo tingib kanta lagi kinsa na. Amo na kauban. Medyo positive ni hamo na kauban pero medyo uy namatay man sa cocaine. Nadi na mo kauban. Pero mana kong ingon mahigala nga. Og imo ning pisa-pisahon ning maong statement medyo alanganin yun. Pero mo respetar po ta mahigala sa dissenting opinion with due respect sa ato mga kaigsoonang mga lawyers at no kay naman po ni mga dissenting opinion. Pero kini mahigala bida. Ang mama ni Tantuko ini makapangutan na magiday. Maluoy kas mama ba? Kay kini gud mga kagilaan ang report ini pag naglisod og ginhawa ni wa man dad-ada yon sa kwan. Wa ba matabang dayon? Matud pa sa ito nakuhang report, no? Kadlawon pa man ni matud pa nga medyo naglisod og ginhawa ba? Pag lisod og ginhawa nini, kini iyang namatyan, cocaine effects, matud pa mahigala sa resulta sa toxicology report. So kung cocaine effects siya, kana magong epekto anak may doon na kay comorbidities, kay kini gustan to ko doon na sa problema sa iyang heart, day. Doon ay problema sa kasing-kasing, so mura sa kwan ba? Kanap itong mga high blood daan, day? Di man na pwede. Kanan doon na kay pasakit sa kasing-kasing, doon na kay sakit respiratory, anak. Nya mo apil-apil pag yun ka na. Mabitan ang uban mo nga, ayaw panigarilyo kay naa kay respiratory problem. Straight to the point. Ala, sige lang niya pong kag panigarilyo. Nya dali kay kang ubhon. So, advice gyud ka nga, ayaw panundog ang imo silingan nga, kusog kay mo bulhot og sigarilyo kay dili man sa problema sa respiratory, ikaw naman kay problema, anak. So medyo kuan gyud. Now kini mga higala bida. Pero ako mingon ko nga with due respect sa mga napoy mga lawyers nga naminaw na toron nga ni Oyon, no? Daghaman nimo thumbs up, no? Attorney Salatandre may buntag mo thumbs up nga ni. Attorney Jan Kagulada. Ambot ka sa Attorney Vince GT Vince. Good morning ba Attorney GT Vince. Ang uban nga lahi po opinion to respetaran kay na may dissenting opinion, ha? Pero kining iyang mama mo kan giniday mo ingon giniday. Nakaro din nga ang kuyog niini ang iyang asawa. So sa ato pa, Attorney Rani Montes Claros, na, thumbs up man ganisad. Daghan ni mga abogadong thumbs up, dahil lang sa magpaminsyon, dahil lang kuno i-mention. Di po na ito i-mention. Labi ng taga-gobyerno, nga mga lawyers, di lang magpaminsyon. Di okay lang. Na naman, kinigong pagka-istorya mga higala, bida, kanana ang absilto si Lisa ining pagka-istorya pero kung imong analisar og maayo mura og kining wa ba ka nagihunghong nga paghimo na niya statement nga may kay ron nga maabsilto tanay. Mas maayo gyud tang Lisa og nikuyog sa ni BBM ron dito sa Amerika. Kay tuaman sila dito sa Washington DC. Para pag-erase tanan kon ba? Awa man dayo may kadlo ka tuaman dito. Kay kini actually kung panalitan, tanaw ha, mag-istorya tag tinuod ha. Mingon niya sa blatter wala maminsyon angan. Sayop na ang kana naminsyon angan. Day og dili maminsyon angan ni Lisa ibutan ka lang naminsyon gyud angan sa asawa oy. Ingon mo sa fake news na. So katong naminsyon angan ni Dina Arroyo Tantuko kadto kong Lisa Marcos ug kang Alexa insa ni masauntong kan ba? Alexa Miro. Wa na kuno ni mao. Pero kuyog man sa kwarto ingon man ang mama ni Juan Paulo nga kuyog sa kwarto si Tantuko o ganyang asawa ay nasa sa Lisa. Ilan tamo kuan ba to lang klaro og analisar ba, no? With due respect to Lisa, ay lang saya pilas Lisa, pero naagi na butang na sa blatter oy, naagi na nabutang kisa may mo report natural man na sa pulis. Once mo imbestigar ang pulis natural go na mangutana kisay kauban ani mismo gani ka Miss Media nay namatay sa ako nag-ingon kamo nakabati migid mo report pa gilang binji tang yan pangitaa di mingon gyud ko pangitaa di nganong namatay na diya sa
Kana si tatay diha namatay sa motel kisay kuyog. Kay basig Donald foul play pangitaan, nakitaan gyud niya. Kato babae nga gikakauban kasamang kay. Anjeli Postalisay, namatay po gyapon tong tiguang. Nga kuan, gipapangitan akong babae nga kuan, do dito nakitaan kin katong Giadton Arnold. Nakitaan gyud nga mo toy nitabo lagi nga bitik ng taong dughan mo toy katapusan ng ginhawa in taong tatay. Pero namatay sa ibabaw sa kamay hinoon kay. Kaya tandog lang, ha? Ipapangita mo gina nimo. So kini, mo insister sila nga fake news na nga naingan. So kinsa man ni lang pangutan nas pulis. Kinsa man ni mapangutan na natural man na nga mo ngita man jud ka sa mga kauban. Og moingon way kauban ni tanaw CCTV. Kay remember ha, ang pulis Pilipinas gani og mo imo imbestigaran mao na ibuhaton. How much more ang pulis Amerika? Ay kung ina mga pulpul tong pulis dito kay. Straight to the point. Ha? Og dili sa mangutan kinsay kauban ni karon atong pangutan-on unsay circumstances ngano namatay ni. Kay kinabang cocaine dito sa Amerika mahigala, illegal ra ba ni? Kisay kauban ani. Og way mo tugan ambing CCTV. Simple ra man kana mga ila mga hotel dito labi na diha giheld ang Manila Film Festival na nga pag-promote nila. Kana mga hotel dito doon na mga CCTV. Oy, na mga CCTV ni mga boarding house kana dire kana na bahin ng hotel. So kato pulis way mo tugaan kisay kauban ani. Palihog ko sa CCTV. Ano gito? Yung murag lapsaw ning pagkakuha na ba?